Our Lady of Fatima refers to the appearances of the Virgin Mary in Fatima, Portugal between May 13, 1917 and October 13, 1917. The Virgin Mary appeared to 3 peasant children, Lucia Santos, Jacinta, and Francisco Marto. During her visits, she delivered secret messages to the children to be revealed at later times. These came to be known as the 3 Secrets of Fatima. The secrets are exceptional because they contain predictions that have come true. Our Lady's first secret was a vision of hell. Her second secret predicted the end of World War I and the arrival and spread of communism. It also predicted the end of communism and the victory of the Church, which we have observed in Russia. A sign was promised in the heavens, and this occurred on January 25, 1938, with the appearance of the Aurora Borealis. The third secret has been the subject of great speculation because it was not revealed until June 26, 2000. Church officials widely believe the third secret predicted the assassination of Pope John Paul II, although this conclusion is still controversial for some. The appearance of Our Lady of Fatima and the following miracles were unique because they were widely recorded and documented. The most famous was the miracle of the sun, which was seen by no less than 30,000 people, including newspaper reporters and photographers. Some estimates place the number of witnesses as high as 100,000. In the miracle, the sun was said to dance in the sky, change colors, and rotate like a wheel. It did not harm the eyes of those who saw it. The phenomenon was reported simultaneously by observers from as far as 40 kilometers away. An estimated 2 million pilgrims flocked to the site in the 2 years following the appearance of Our Lady of Fatima, and they built a chapel despite opposition from the government. Of the 3 children who saw the Virgin Mary, only Sister Lucia survived childhood. Francisco and Jacinta died in 1919 and 1920 respectively. Sister Lucia entered a convent and lived quietly, rarely speaking about the event. She composed her memoirs in the 1930s and 40s, which have since been widely published. Our Lady called for the conversion of hearts as part of her apparition. Several prayers have been derived from her message, including the now famous Fatima prayer, said at the end of each decade of the Rosary. O my Jesus, pardon us. Save us from the fires of hell. Lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. To learn more about Our Lady of Fatima, visit Catholic.org, and if she inspires you, or someone you know, shop for her items by clicking on the CatholicShopping.com links below for a one-of-a-kind shopping experience.
Pipila ka adlaw na ang milabay, ang kalibutan nagmagulanon na kakinlay way hanaway sayo unsay buhaton na nagpingit sa tumang kalisod. Mikuyana ang kangit-ngit na padayon, nangalisang nahisugamak mga subuan. Way kasiguruan, hanap ang kaugmaon, maumuyok po sangpit sinyo. Santo ninyo pamatia, kiningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kada utan. Santo ninyo, ikaw ang among paglaom, way imposible sa katakot sa imong gahom. Santo ninyo, Santo ninyo, Santo ninyo pamatia, kiningamo nga pangalia, ilayo mo kami sa katalagman, ug panalig tiyang subos kada utan. Santo ninyo, ikaw ang among paglaom, way imposible sa katakot sa imong gahom. Santo ninyo, Santo ninyo, luwas ang subo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag, nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maing Buntag Pinoy, adlaw karong Lunes, Nobyembre 22, 2021. Tama sa nanda matag Lunes, ako ipakita ganinyo kini mga front pages sa mga pamantarang lokal at national. Umukutlo kami pipila ka mga balita sa mga pamantaraan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang na may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages ng ipalangat ng ating tulumanon. Ang weather report musunod karong taon-taon. Ako si Manny de los Santos Rabacalon sa Misananda. Kawanat ko itong partner ba ng buntag. Konsihal Malu Wano Ilocando Tabar. Kons, may buntag. May buntag, may buntag sing viewers sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. So good dayon ta pinaagis pagpadangat sa to ang latest weather update. Ikis pag-asa maktan Sir Jomar Clarino. Good morning. Yes, good morning sa tanan ug sa tanan tig paminaw kini atong latest weather update karong adlaw.
northeast monsoon o amihan na nakaapekto sa may extreme northern zone samtang kining easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko nakaapekto sa bambahin sa nasod. Ang weather conditions tibok Visayas lakip na ang probinsya makasinati generally fair weather, init na panahon, gawas ini na ay mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanagdag og kilat. Padayon ta mag-monitor sa mga thunderstorm advisories. Hininga ito na sa kasarangan ng hangin masinati sa tibuok Visayas, ang kadagatan malinawon ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa 5 to 32 degrees Celsius, na heat index na maabot sa 39 degrees Celsius. Adlaw mosalop, alas 5:18 sa hapon, ang dagat mutaob, alauna ka sa hapon. Philippine Standard Time, alas 7:47 karong buntag, gikan diri sa Macdang Pag-asa Visayas. BOST, Jomar Clarino. Dagang salamat Sir Jomar Clarino, mayong buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, talisay health workers to get booster shots. COVID-19 vax third dose rollout starts. Sa Super Balita sa Sunstar, talisay magsugod sa booster shots alang sa frontliners o A1 priority group. Sa The Freeman, ban of minors below 15 starts at supermarkets, grocery stores in Cebu City. Sa Banat News, sa The Freeman, nalumos tungod sa cellphone, apprentice mate sa barko, nilayat sa dagat. Sa Philippine Daily Inquirer, supply boats to sail anew to Ayungin according to the DND. Sa Philippine Star, Chinese vessels leave Ayungin Shoal. Sa Manila Bulletin, budget hike pushed for more face-to-face classes. Ug sa Tempo, 2 cops killed in NPA blast. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa atong pagbalik mga paghisgot-hisgot. Please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako
Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ari akira ito mga balita nga tungkol doon sa mga pamantaraang bago na namong ipakita ninyo. Sa Talisay City, formal na nga sugdan karong adlaw ang programa sa booster shot sa COVID-19 alang sa frontliners ug katong naa sa A1 priority group subay sa paibaw ni Dr. Lino Alanzado, Pangulo sa Talisay City Health Office, na na-post sa opisyal nga Facebook page sa Talisay. Ang Talisay mo unang lokal nga gagamahanan sa Sugbo nga opisyal nga ni paibaw sa pagsugod sa booster shots o ikatulong nga pagpamakuna sa nakakompleto na sa duha ka doses nga dili moubos sa miaging 6 ka buwan. Matud ni Lanzado, ang paghatag og booster shots ipahigayon sa Kansohong Elementary School. Akong balikon, Kansohong Elementary School sa nisgutang syudad sa Talisay. Kiniguman na obserbahan sa TCHO na ang tulo ka vaccination sites sa syudad gidagsa sa mga nagpabakuna na hamtong og mga minor de edad. Dugang panini na sa ilang naobserbahan sa usa ka adlaw, nakabakuna silang 1,000 ka mga tao, umusubra pa. Matod kini, mao kini ang rason nga gilahi ang paghatag og booster shot. Ang mga taga-Talisay nga nurses, doctor o midwives nga nagtrabaho sa syudad sa Sugbo o ubang dapit, mahimo anha na nila magpa-booster shot. Ang mobile vaccination clinic na misuro na sa kada barangay mausab ang ilang gamiton sa ilang kalihukan karong adlawng Lunes. Nasayran nga ang A1 sa Talisay dunay kapinso sa 1,000 ka frontliners nga gitiuha nga mabakunahan. Wa pay labot nini ang medical practitioners na taga-syudad sa Talisay na sa mga ospital sa Cebu City nagalawat silang first ug second doses. Ang Talisay City Public Information Center sa ilahang 11 nga post dunay 19 ka active cases o 4,620 ka recoveries nga mga pasyente nga na-COVID o 331 nini ang nangamatay. Ang Department of Health unang ipahayag niya itong Miyerkules, Nobyembre 17, ang health workers mahimo ang hatagan o booster shots. Kaya prubahan na booster shots alang sa health workers, mao ang single dose sa Pfizer, Sinovac o AstraZeneca vaccines o half sa regular dose sa Moderna vaccine. Magkapili sila sa samang brand, homologous o sa laing brand, heterologous, gikan sa bakuna na unang nadawat. Kinoon, kinigibase sa brand mixing niya gipubahan sa kagamahanan suma sa Department of Health. Karong adlaw kada sa Talisay.
Karong adlaw diri sa Cebu City, mo'y unang adlaw sa paglingkod ni Mayor Michael Rama, isip regular na nga mayor sa Cebu City. Uman siya nanumpa niadtong Sabado. Si Mayor Edgardo Labella hingpit ng nitaliwan sa laing kinabuhi niadtong Biyernes, Nobyembre 19. Sa interview sa Sunster Cebu, si Rama nagkanayon nga ang iyang first order of business karon mo ang pagtambong sa flag ceremony ug pagkaungan mo hatag siyang mensahe kung pakigpulong. Diyang acting mayor pa siya, daanang ni Saan si Rama nga dili mutayog sa gambalay sa City Hall apan muhulip sa mga mabakante o nabakanting pwesto tungod sa nagkalain-laing hinungdan. Si Rama, napili nga vice mayor, mulingkod sa labing taas nga posisyon sa lakbayan sa Subo, sud sa 223 ka mga adlaw sukad siyang pagpanumpa isip mayor. Si Rama usa sa mga kandidato sa pagkamayor sa eleksyon karong Mayo 2020. Unang adlaw sab karon ni Dondon Hontiveros isip vice mayor nga kani unang konsehaw sa lakbayan sa Subo. Ipaabot nga dunay kabag-uhan sa konseho tungod mining kalambuan sa pagsaka sa pwesto ni Rama. Kinumduman si Rama kanunay nga nahimong acting mayor tungod sa kanunay nga pag-leave sa trabaho ni Anhing Labella tungod sa sakit na dugay na niini nagihambin. So mao kada ang first day of being mayor. Meeting dayon ko ron, sir. Ako ang na siren. Flag ceremony, required tanan mo tambong. Inya ikahuman, meeting sab dayon ko with the department heads. Pero pag sa Badu, sir, nag-live man to sila, doon na may uban nga naingon nga nung kinahanglan bagyog ko nung diha mo take oath. Ilahang gitumbok nga di ba da ko nung makapaabot lang hang mahatod sa iyahang katapusang pahuwayanan si Mayor Edgar Labella before sila mohimo og ingon ni adto nga kalihukan. Well, narana sa puli nga pagkamayor, no? Doon naman do'y mga butang di mahimo sa kwan. Pero sa iyahang pagka acting mayor, pwede naman niya mahimo tanan, no? Yan ingon sa dang uban, Sir God, kay murag na hitabo man gud to Friday, di ba? Ka Mayor Edgar. The next day morning dayon sila ni take oath, and I guess maybe some of those who felt for the mayor also was disappointed nga nung ingon ana ka paspas ug unya syempre nag-live nakit-an ba yung nagkatawa-katawa lain sa kay dipod sila mo katawa, sir, no, nga nag-take oath man. So some felt that it was in bad taste, no, ilahang sulti kay murag excited ra kaayo considering nga kanang namatay ba gihaya pa nya. Ang uban, sir, niingon nga ingon man gud to sa iyahang interview nang gawas sa mga balitan. Ingon si Mayor Michael Rama nga ni take oath siya kay magkuan niya kuno murag sa toy term ni I forgot the term ba, basta murag ma-vacuum, di ba? Mao man gid na usually kung nay mabakante. But people were wondering nga unsa may ma-vacuum nga wala man toy transaction kay Sabado Domingo baya. So I guess some felt nga unta to would have been a better time kay nagbangutan pang pamilya at that time bago pa kaayo. I don't know, what's your take on that, sir? Well, naragina ni I cannot fathom the wisdom sa pagpanumpa ni Mayor Mike Rama, no? Naragina niya. Anyway, mahimo naman niya nga ma-exercise ang tanang buhat sa permanente nga mayor. Even before taking oath as the real mayor of Cebu City. Kaya sa pagkaroon, kaniadto take oath ra may kuwang na mahimo gid siya tinuod nga mayor sa makaron. Ay buhi pa man si Mayor Labella, but even then he has already the authority to hire and fire and do the things that the real mayor can do. So anyway, naragana nila. Yeah, makasabot sa tabaya, sir, no, sa sentimento labi pa kadtong sa mga nibati sab para ni Mayor Edgar Labella kay syempre sagdi na nimo parente kung inidapig ka dinha masakitan sad ka ba. So sabot sad ta silang pagtuo nga excited ra murag excited ra kay ba considering a weekend man nanta to pwede ra unta to
iniglubong na lang or inighuman ba lang ka sa lubong kanang para mahiluna sa gay ko, no? So kasabot sa ta sa punto. But kasabot sa tas punto sa ni Mayor Michael Rama nga kinahanglan na kay aron di mabakante. Although mas makaingon sa ta sa punto nga giisa sa mga dumadapig ni Mayor Labella nga bitaw sad, no? Pwede man sad gud atog dili diha dayon. Kay nakitaan man gud nag-live sir ba man. Syempre na kuan sa tong mga friends and supporters of the katong deceased mayor. Yeah. Di mo gano'n mo kalikayan. Yun na, no? Doon na mag-iubos. Sabi na gano'n doon. Tingnan taan. Kining pariente ka, niya itong taliwan. Mura o kadaliho. Doon ay katawa. Imbis mag-uul ka. Mura lainon pagsabot. No? So that, mas may tingaling nga. Kawa naman. Labay naman to. Nabuhat naman sad. Careful lang unta to, no? Yeah. Anyway, siguro sa karong adlaw, as a matter of fact, kagahapon pa, no? Murag November 21 manunta, Lunes man karon, ang mga minor de edad below 15 years old. 15, unsa man ni, minors below 15 years old or 15 and below? Kay atong last week ang gisulti 15 and below, karon below 15 man. Ay may sang gusto ni kon. Below 15 man siguro, sir. So therefore ang 15 makasud. Pwede ang 15. Murag Kay kung below, ngayon kag below 15. okay. Kaya nga ko nabasa itong una, 15 and below. So karon below 15 years old. So bisag sa vaccination status versus COVID-19, di gyud tugutan sa supermarkets o sa groceries, no? Supermarket la o grocery. Consider ang siyudad Sugbo sa pag-adapt nining policy aron dili ma-expose ang mga bata unnecessarily sa coronavirus ng COVID-19. Tungod kay daghan magkaing tao karon labi na kay umabot na ang Pasko. Si Mayor Mike Rama, nagkanayon ng policy, ipirmahan ni Vice Mayor Donaldo Hontiveros, din ang si Hontiveros, nahimong acting mayor, siya nang si Rama, o ang late Mayor Edgardo Labella were on lead. Ato pa kanadto pa ni si Rama o Hontiveros ni-assume as Mayor and Vice Mayor, then si Labella, may taliwan sa laing kinabuhi na itong Nobyembre 19. Atong balikon ha, dili na makasud sa supermarkets o sa groceries ang below 15 years old. Bisan kung na-vaccinated na mo, kay doon na may vaccinations of 12 years old and above. So, bisag nabakunahan mo, di mo yapon bakasod. Okay. Sa fiesta sa Lapu-Lapu Cons, kining dunay na samda, no? Wow ka mga tao ang naangol sa vehicular o stabbing incidents at tuloy sa pagsilibrar sa Lapu-Lapu City Annual Fiesta kapulisan. Sa Facebook post kagahapon, si Nigel Banyasya, head sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Council, nagkanayon nga 7 ka mga tao ang bali ang mga bukog, samad tungod sa mga road accidents, mga aksidentes kadalanan, samtang usa ang hidunggaban stiyan. Siya nagkanayon na mga biktima gikan nga mitambong og fiesta sa Lapu-Lapu. Wow ka mga tao gidaw sa ospital tungod sa nakalain-lain na traffic ug stabbing incidents sa Lapu-Lapu City. 7 ka mga tao sustained bone fractures, bruises, lacerations, and contusions. I-record ni sa Lapu-Lapu City Rescue. Pauna. Unya kanang
makahimo na og contact sports, no? Mag-allow ng contact sports sa mga nabakunahan na mga players sa Lapu-Lapu City. Contact sports, apilang basketball, mahimo na maduwa sa mga players o spectators kung ugaling bakunado sila. Muna ipabot na duwa ang basketball, okay na sa contact sports as long as fully vaccinated ang mga players. Ni Maayong Chan. Si Chan yung emphasize nga ang permit gikan sa City Hall, gikinahanglan, bisan kung simple games lang aron masigurado na ang maibawan ang mga nagduwa nini mga nabakunaan gyud. Ug tungod nini si Chan nagkanayon nga ang gyms mahimo nang maka-accommodate og full capacity provided to na ang sa tanang musud apil na ang mananaw na bakunahan. Ang health protocols ikinahanglan usab nga tumanon strictly, especially ang pagsulog sa mga mask. Si Chan nagtuo na ang pagtugot sa contact sports to resume would encourage more residents to have themselves vaccinated against COVID-19. Other contact sports like volleyball, tugutan na sa niya. Samtang si Chan nagkanayon ng public utility vehicles in the city, labidang mga tricycles, mahimo na maka full capacity, makakarga o puno. Siya nagkanayon nga iyang gi-refer nga to sa City Council ang request sa mga commuters na unta minusan ng pretihan kay kaniad to ipatas ani kay jutay naman ang mga pasahero di man ma-full. Karon nga puno na ikinahanglan nga minusa na usab ang pretihan o nag-iingon ni Mayor Ahong. Unya, tungod kay eleksyon karon ang mga police escorts, no, gisugda na pag-recall ang mga police escorts ang gideploy sa mga politiko o pribadong individual sa Central Visayas na igong pagtugot kininunod sa kamanduan ni Police General Leonardo Carlos bagong milingkod nga hepe sa Philippine National Police sa nasod sa pag-review sa deployment sa police escorts o bodyguards. Imanduan sa karon ang Police Security Protection Group lakip ng Chiefs of Police pag-ila sa police officers nga dunay kabanay nga mo kandidato sa sunod tuig nga eleksyon sa ilang lugar. Kini bang mga escorts ba cons? Kining of course, ang sweldo ni gobyerno man. Pero ikaw nga, nakasuway ba ka ni Kon? Nakasuway ag unsa man, sir? Kanang dunay bodyguard, dunay escort? Wala, pang VIP in town na, sir. Oy, kuan ra in town ta. Regular person. Kaya ito ba sa diyang department head? Pakaway, labot ang department head. Never, oy. Wala, oy. Unless siguro na ay threat to your life, nga kanang pantanaw gini mo kinahanglan na gyud, so wala. Usually ana sir mga elected officials man nga high profile ug kanang naay mga threatening situations ba. Unya dili na sila magdawat og dugang bayad gikan sa politikong ilabadayan. That I don't know. Kaysa akong naibaw-an, kung unsa imong sweldo, police ka, di ma-double compensation man ka og modawat ka from the LGU. But sa ako mga nailhan so far nga mga politiko, magbuot sa dilag, muhatag sa dilag personal money nila nga allowances, meals, ingunana. Unsa man ni sila ana gyud na matug sa bahay or uli ni sila? Depende sir, nay uban nga tagaan sa sila quarters na say uban nga muuli. Nya mo adto lang adto kanang murag duty ba mo sayo inana. Okay. Mato ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, Direktor sa Kapulisan sa Central Visayas, na nakikilayon sila karon sa Complex 7 kalabot sa mga solusyon. Iyang ibutyag na katong police escorts kung gipang recall, ipaubos sila sa VIP Protection Refresher Course sud sa pipila ka semana. Darak pa yan sa Subo, ipaibaw ni Police Colonel Josepino Ligan, EP sa Cebu City Police Office, na wa sila personnel nga gideploy sa mga politiko. Awa di ay. Bisan gani ang mayor o vice-mayor sa syudad way police nga escort. Gawas lang kung doon na kiningalakaw sa kabaranggayan.
aton niligan ang ilang gihimo ba ang pagbutang og mga police personnel nga wa maka-uniforme sa venue aron matagan ang sabog proteksyon ang labing taas o ikaduhang labing taas nga opisyal sa syudad. Ila lang iposte, di gyud ingon nga kuyog-kuyog. Ang atong gihatag nga security na sa advance party kung aso sila mo adto na butangan og police dito nga maka-cover, of course dili gyud taganahan na napoy may tabo sa ilaha VIP kay local chief executive manato na dugang niya na panahon sa mga pagbisita sa mayor sa mga barangay kinahanglan na dunay police nga muuban aron matuman ang social distancing tungod sa pagpalayo ng kaso sa COVID kung maprotektahan sa pangamahan sa syudad sa virus. Sa pagkaroon matuniligan na wa pa'y kandidato nga miduol sa ilang buhatan aron mangayong police escort. Kung doon naman, kinahanglan lang ipaubos sa pakini sa threat assessment kung iduso sa Bureau 7 alang sa paghukom sa regional director. Okay. Anong pagipagayo o pananitag? Kuan sad na siya, sir. Standard procedure sad na, sir. Labi pa kay eleksyon aron malikayan nga naay mga dapig-dapig ba. But aside from that, doon na po'y uban nga mga kanagay mga retired police, sir. Nga, labi pa kung nasuod na kaana nga certain official kay may siguro mauban na nakatabang nimo sa kaniadtong panahon, ang uban ana will give back by also kanang helping gani tabang lang ngadto, but in their personal capacity kay retired naman. Dili na sa police, no? Dili na detail. Kanya si Cebu City Mayor Michael Rama magbutag skeletal force sa City Hall atol sa paglubong ni Mayor Edgardo Labella karong Biyernes. It is likely no work during his burial, and we will allow just have a skeletal force. Si Rama ng kanayon kining setup makahatag og kagayunan sa mga trabador na makatanaw, makahatag og last respects to the late Mayor Labella, matay alas 4 sa kadlaw na itong Biyernes, Nobyembre 19, sa Perpetual Soccer Hospital sa Cebu City. Ditugid siya sa Hospital Sud sa 23 kadlaw after months of being in and out of the hospital. 70 anyos si Mayor Edgar. Indefinitely kini siya starting October o ang iyang term as mayor would have ended karon pang Hunyo sa sunod tuig. Suma siyang anak si JP Labella. Ang iyang amahan namatay og septic shock secondary to pneumonia. Kini pneumonia giron mo ni pang iwas. Si Rama may promise og accord na atagan si Labella og honor she deserved as a mayor and a public servant. As I've said, we should be giving him a deserving honor in observance and death. That includes the burial. Si Rama is now the city mayor, a virtue of the rule on succession for a permanent vacancy. Samtang si Don Ontiveros, may number 1 councilor, Mosad, ang karon vice mayor na. Doon na sa tuyo ni gawas nga report, sir, nga ilang planong inominate hulip sa mabakante unya nga posisyon sa City Council will be former Cebu City Councilor Attorney Joy Pesquera. Yeah. So, mabakante man tayong usa, no? Yes, kay musaka man si Konsehal Ontiveros. So, sakto. Before becoming mayor, si Labella was city's vice mayor 2013 to 2019. Sakop sa City Council gikan 1998 to 2001 o sa 2004 to 2013. Before ana, kayo sa kabugado, nahimo siyang director sa Office of the Ombudsman Visayas from 1994 to 1998. Ang iyahang haya na as Cosmopolitan ni Beverly Hills hangtod ugma Nobyembre 23. Ug dadtong kini sa City Hall karong Miyerkules ug adto dito Star hangtod sa Biyernes.
Pag muli tingali ko dito karong Huwebes ka tingali. Unya, muti mong giingon na si Sguerra mo'y mapuli kang Dondon Ontiveros nga musaka pagka Vice Mayor. So, si Mayor Rama i-announce nga si Sguerra i-nominate to fill the vacated position or post of Councilor and now Vice Mayor Dondon Ontiveros. Under the rules, if Sguerra's nomination will have to be approved by Malacanang. Ang appointment shall be made within 15 days after the recommendation of the respective political party has been received. Si Sguerra, na mo ang Cebu City Tourism Commission head, nagkanayon nga doon na siya mga plano na sa yung una-una tungod kay mudagan man sa siya pag-konsyal pag-ubos gapon sa Rama ticket karong 2022. Tanaw siya i-identify ang beautification program sa syudad in both downtown and uptown areas with na mo'y bisitahan kanunay sa mga turista. Yes, ang pag-institutionalize sa ubang mga program na iyan ang nasugdan with the Tourism Commission. Sa pagkaroon, si Sguerra nagkarayon na magpadayon siya sa pag-promote sa Highland Bloom and Eco-Tourism Project aside from the heritage cultural sites in the city. Ang project is part of the recovery efforts of the city's economy in general amid the lingering pandemic. Sa Ramon de Arihan expressed optimism that si Sguerra will be supporting Hontiveros in the city council, being a lawyer and a veteran public servant. O di na de musaka, no? Ang gika ni Hontiveros at abito na ako next ni Hontiveros na napili sa boto na tubiyagi eleksyon muna sad ang musaka di ay. So after the first day, the top notcher in the election na mahimo na vice mayor, outsider na ang kwaon basta kasakop sa partido. No? Ang partido, sir, kung nga nabakante mo decide. So dili na siya necessary nga katong ni sunod mo'y musaka. Dili siya, it doesn't work that way. Depende na ang kasagaran bisag sa barangay level ang partido nga di na bakante mo'y mo nominate. Usually aprubahan na. Pero nagwonder ko ana, sir, di ba sad kaha na mo push, no, ang pamilya sa namatay nga mayor nga why not their son, considering mapapili pud nagkonsehal si JP Labella. I don't know, but not a question though. Attorney Pesquera is more than capable because she used to be a counselor, and I think ilahan ng gikinahanglan because remember, nisaka si Mayor Michael Rama, nisaka si Konsehal Hontiveros. That would also mean mausab ang kamada sa konseho. Ang numbers nila, sir. So, pila man ang BOPK, pila man ang PDP Laban ba na, sir? Ilahang grupo? Barog. Barog PDP Laban. Pila sad ay ilahang numbers. So, I think kinahanglan na siya po og somebody who knows the law well and has experience because crucial ba yan in the coming months considering Nobyembre na taron paspas kayong oras mo dagan, next thing you know hapit na eleksyon, so naidaghan din hang mga hisgutanan labi pa mga proyekto nga kanang mapush ba or dili, no, sa council kay hapit na eleksyon. Bitaw. Okay, so ang presidente gyud maoy mo perma mo tudlo sila mo recommend ang partido. Okay. Gisalunan sa masalapad nga tahas o responsibilidad si Department of Agricultural 7 Regional Executive Salvador Diputado. Uman siya gitudlo isip Department of Agriculture Assistant Secretary for the Visayas. So congratulations. ASEC Diputado. Very supportive sa ni siya kaniadto pa bisan unsa pang administrasyon naglingkod sa
mga lain-laing mga areas under niya, supportive gyud ni siya. Okay. So, mapayo nga, yan at Timanon, dili lang kay Central Visayas ang yan at Timanon, nakita karon sa pagdumala sa mga programa sa departamento alang sa Region 6, Western Visayas o sa Eastern Visayas kung Region 8. Okay, congrats kayo. ASEC Deputado. Okay, Salvador Diputado. Okay, ari kita sa kadtong naitabo ko nga atong mga iskutahan sa lakbit niya itong Sabado. Kadtong itirahan bubahan og tubig katong duha ka mga natong barko sa Pilipinas, meaning mga Chinese vessels. Balik itang ang mga barko din wa sila mahimo. Unya kani man gud unta kadtong sila muhatag tato sila og rasyon kaya nakurot ting pagkaon. Yan ang mga sakop sa Armed Forces of the Philippines na naa sa BRP Sierra Madre. Kining BRP Sierra Madre gituyo ni sa pagpasangad sa atong gobyerno nitong 1999 dito sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Kay aron mo ni magpaila nga kita mo'y tag-iyan ang mong lugar. Ituyo ginato pagpasangad. Yawa gyud bitaran. So ano dito? So dunay mga tao dito, dunay mga sakop sa Armed Forces of the Philippines. Naturally, padadaan sila dito rasyon pagkaon. Karon mo na kinigihimo unta sa ato ang mga barko na magdadin itong pagkaon ug ingon man usab mga materialis para i-repair ang mga barko. Kung imo makita karon sa pamantalaan labi na sa Philippine Daily Inquirer, naa ang naglubog na BRP Sierra Madre, unya tayaon na kayo. No, tayaon na kayo, nagkinahanglan na kini og repair. Doon na sa buntay gipanda nga mga materialis para repair katong barko gawas sa mga pagkaon. Paano sa man, isumbalik sila kay gitirahan sila og tubig. So ang Chinese militia ships sa mong dapit din mitira og tubig sa atong Philippine Coast Guard. Nibiya na sa Ayungin Shoal. Doon na nalay murag duha ang naibilin kon. Tagan man talo sila kaniadto. Si Vice Admiral Ramil Roberto Enriquez, ang Chief sa Western Command sa Armed Forces of the Philippines ng kanayon, na tingaling nakaamgo ang China na kining pagpasirit og tubig sayo. The good thing is we saw the Chinese maritime militia vessels departing as of midnight last night. And what was before three Chinese Coast Guard vessels are now just two. Mibiyang usa. So I feel that China has received messages that what they did was not good, and that's why they pulled out their vessel there. Tungod kay ni-react man sad ang ubang mga nasod. Ni paluyuman kanato Australia, France, Germany, o Japan express serious concern dining gihimo nga aggression sa China sa West Philippine Sea. Nagamit ang Chinese Coast Guard vessels na may bomba og tubig sa Philippine boats na mo resupply unta sa Ayungin Shoal. Ang upat ka mga nasod may reaffirm silang support sa Pilipinas o ang ruling sa Permanent Court of Arbitration in The Hague. Datong Hulyo 12, 2016, midaog kita ang Pilipinas sa South China Sea arbitration case which invalidated China's claim to historic rights over resources in nearly the entire South China Sea. Sa man na murag
wa magkain nato ipatuman gyud ni. Mura man tag atras abanti man tanini. Mao na karon unya ang Amerika, ang Estados Unidos Amerika mi pahibaw na kini makovered sa Mutual Defense Agreement tali sa Pilipinas. Sa ato pa og panilitag ginuto ni mahimo nga mutabang kanato ang Estados Unidos sa Amerika. Ambot na unsa na sila sir, kagahapon sa nakabasa ko si presidential candidate si Senador Panfilo Lacson ni adto sila sir sa Pag-asa Kalayaan ba na sa Pag-asa Island unya. Gibadlong sila matud pa kay they are encroaching on Chinese territory nya murag dangerous kuno ilahang presence dito. So kita ko kuyog siya sa plane silang General Eleazar no. So murag ilang gi-explainan nga mauni na ni clearance sa armed forces. So I think naka-land good sila pero pag abot gud nila ngadto sir nakadawat gid jag text dayon sir, welcome to China. Okay pataan ni sir. Welcome to China kana oy. Gitanong nila ang Philippine flag dito. Welcome to China. Saon man. Nga ura matag probinsya sa China. Balik tagawan. Sige, balik tarong tao-tao naman si pila ka pahinumdom. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita
nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios, mubarog kita isip mga sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ani kini ato ang bulletin gikan sa Department of Health, Region 7. Atong DOH COVID-19 case bulletin number 519 atong sugdan sa November 19 di ng Cebu City nakatala og 5 ka bag-ong kaso. Lapu-Lapu usa, Mandaue 0, Bohol Province 3, Cebu Province 5, Negros Oriental 52, Siquijor 0, total of 66 new cases ni adtong Biyernes sa Central Visayas. Additional reported deaths sa Cebu City 19. Sa Lapu-Lapu ug Mandaue 0, sa mga lalawigan sa Bohol 12 ang natala nga napuno sa gidaghanon sa namatay niadtong Biyernes. Cebu Province is usa, Negros ug Siquijor 0, total of 32 additional reported deaths for Central Visayas last Friday. Samtang sa additional reported recoveries, 12 sa Cebu City, 4 sa Lapu-Lapu, 0 sa Mandaue, 38 sa Bohol, 16 sa Cebu Province ug 0 sa Negros Oriental ug sa Siquijor. Total of 70 additional reported recoveries. Samtang sa Sabado, November 20, ang Cebu City nakatala og 2 ka bag-ong kaso, Lapu-Lapu 2, Mandaue City 0, Bohol Province 2, Cebu Province Siam, Negros Oriental 34, Siquijor 0, total of 49 new cases for Central Visayas ni adtong Sabado. Sa additional reported deaths, 0 for Cebu City, Lapu-Lapu and Mandaue, 4 sa Bohol, 0 also for Cebu Province, Negros Oriental and Siquijor. Total of 4 additional reported deaths ang tanan naa sa Bohol. Samtang sa additional reported recoveries, Cebu City nakatalag 19,
Lapu-Lapu usa, Mandaue City 13, Bohol Province 0, Cebu Province 9, Negros Oriental 65, Siquijor 0, total of 107 additional reported recoveries last Saturday. Ug kagahapon, November 21, ang Cebu City doon na say natala nga duha ka bag-ong kaso. Lapu-Lapu usa, Mandaue City 0, Bohol Province 4, Cebu Province 1, Negros Oriental 4, Siquijor usa, total of 18 new cases for Central Visayas. Additional reported deaths, 0 for Cebu City, Lapu-Lapu, Mandaue, and Bohol and Cebu Province. Napulo ang natala nga namatay kagahapon sa Negros Oriental ug 0 sa Siquijor. Total of 10 additional reported deaths for Central Visayas as of yesterday. Sa additional reported recoveries, siyam sa Cebu City, 4 sa Lapu-Lapu, 0 sa Mandaue, 4 sa Bohol, 3 sa Cebu Province, 0 for Negros Oriental and Siquijor. Total of 20 additional reported recoveries yesterday for Central Visayas. Samtang ato ang active cases sa Cebu City anaa na lang sa 102, Lapu-Lapu City 52, Mandaue City 38, sa mga lalawigan sa Bohol 118, Cebu Province 340, Negros Oriental 2,417, Siquijor 432, total of 3,499 active cases for Central Visayas as of yesterday. Okay. So, marang-arang kagahapon, no? Kay even ang Negros Oriental, 4 na lang. Okay, nilid kaya. Dapat pang magparayo ng Ada kita sa politika, kining di ay bagong survey, pero muragi publikos man eh. Pero ato lang ng basahon gyapon, basahon na tanan din yung mga resulta survey. Pero kining publikos, doon dagko yung ganyan, tag-56 na, karon no? Marcos, November 16 to 18, kuno ni President. Marcos, 56.7. Ang second, si Robredo, 15.4. Ang third, si Dumagoso, si Isko Moreno, 6.9. Kunya, ang muna'y second, third, si Dumagoso, fourth, si Bongo, 4.1. Fifth, si Pacquiao, 3. Sixth, si Lacson, 2.9. Kunya, si Abelia, 0.4%. Si De Guzman, 0.3%. Others, 0.1%. Si Antonio Parlade is 0.1%. Muna, perting grabihang mitara, tag-56. But anyway, ako nang atong ihatag tarang mga result survey, mao kana ang atong nakuha sa publikos. Para kita silahang mga balita, mga advocacy, sa parang uban nilang mga campaign promises. Atong hibawan na si Vice President Lenny Robredo ipasalig sa publiko na iya kunong ipadayon sa iyang administrasyon kung galing siya mapili pagka-presidente ang pagbawi sa mga kinawat ng mga bahandi sa mga Marcos. Si Robredo na ganayon nga ang pagbawi sa mga kinawat ng bahandi usa sa iyang priorities. Siya na ganayon nga ang recovery of Marcos ill-gotten wealth has nothing to do with there being an opponent of former Senator Ferdinand Bongbong Marcos in the 2022 election. The Vice President noted that there are records to prove and Supreme Court decisions on convictions of people with ill-gotten wealth. Atong i-recover illegally gotten wealth because daghang mga Pilipino ang nag-antos karon sa kalisod. Si Robredo na ganayon ng ill-gotten wealth ni Marcos would be non-negotiable. Samtang ang solid Lenny Bicol, SLB, i-announce ilang full support for Senator Francis Kiko Pangilinan as the running mate of Robredo in the May 2022 national elections. Si Bong Rodriguez, SLB Regional Campaign Manager, gihimo nining announcement atol sa dialogue between Pangilinan and district and sectoral leaders over the weekend at the Jesse Robredo Museum
in Naga City. Samtang si Isko Moreno, si Mayor Isko Moreno, kagahapon, misaad, ng tanang mga proyekto kunong Manila, iyang sundon, iya kunong imuon sa Tibok Pilipinas kung ugaling mapili siyang presidente. Sa pamahayag si Moreno, nagkanayon ng iyang 10-point agenda, nag-appeal sa mass housing projects, field hospitals, pre-mass testing, o pre-COVID-19 future pre-COVID-19 medicine. We are in a pandemic. What we did in Manila, we will do for the whole country. Atol sa Presidential Forum hosted by the Philippine Chamber of Commerce and Industry nitong Huwebes, si Moreno promised to dedicate 2 years of his administration in improving the healthcare system to prepare for future pandemics. Okay. Siya misaad na iyang minusa ng buhis on fuel and electricity kay siya ingon nga mo resulta kini sa pag-lower sa government revenue. While it is true that this will be a loss of substantially enough revenues for our government, it will also at the same time alleviate the suffering of our people. Uminos to ang kita sa ating gobyerno sa pagminos sa bayranan sa kuryente o ingon man sa gasolina apan mao kini ang makahatag usab makaminos usab sa gihambing nga kalisod sa ato ang mga kaigsuunan. Sometimes si Presidente Rodrigo Duterte mitawag siyang political strategy ang iyang desisyon nga mudagan pagka-senador ubos sa federalismo ng dugong dakilang samahan, PDDS. Kaya gipasalig ang iyang mga alay sa PDP Laban na member gihapon siya sa partido. Speaking before a gathering of local leaders in Calapan City last Friday, si Duterte nagkanayon na ubos sa PDP Laban Constitution, the party can enter into alliances with other political parties to strengthen its challenges of achieving victory in the elections. Iyang saad siyang kampanya o iyang pagtuyuhan ng mga kandidato sa partido sa national o local leaders. Pagkatinuod yun ni mga higala ng katarungan, nga nung naa sila dagan ining federalismo ng dugong dakilang samahan. I-explicar naman nidaan ka dito. Ang explikasyon nila na aris la dagan ini kay kuyawan sila nga kung ugaling ang PDP Laban ni Coco Pimentel mo ilhon sa COMELEC. So kung ilhon sa COMELEC, ang tanang mga kandidato ubos sa PDP Laban ko siwing diskwido. Munang di sila naghimo, naamay gihimo daan kining federalismo ng dugong dakilang samahan. Tuwa sila dito. Okay. Kunya, ari diri sa uban usab na ilisgutan sa politika dito sa Davao City, si Mayor Sara Duterte Carpio ni join for the first time kang presidential assistant ni kuyog siya kang Bongbong Marcos sa ka public sortie dito sa Tagum City kagahapon. Ang si Inday Sara, kandidato pagka vice presidente karong maabot ng eleksyon, uban kang Bongbong Marcos sa caravan sa mga bihikulo nga nagsugod sa neighboring town of Carmen usa moabot sa Tagum City sa Davao del Norte province sa pagkahapon. Although not belonging to the same political party, di man sa kauban ng political party, lakas CMD man ni Inday Sara, samtang Partido Federal ng Pilipinas man ni si Bongbong, pero i-adapt man nila si Inday Sara. Although may lines lang partido, tuyok sila sa kadalanan dito sa Davao. At 2 p.m., Duterte curfew is running under the banner Lakas Christian Democrat, kung Lakas CMD, samtang si Marcos o standard bearer sa Partido Federal
ng Pilipinas. Diwa kanila, nangulo dayon sa ribbon cutting ceremony alang sa PFP Regional Headquarters sa Tagum City. Labot sa swearing in sa pipila ka mga PFP members. They held the caravan despite the continuous tirades of the mayor's father. Kulata ba na islagmayo sa Idigong. Muna ko answer dako nga factor ang timeline because it would also show what's going on between father and daughter nga after the accusations made by the father, it's now the timing sa kayo or gituyo ba gyud kaha that the daughter showed up and beside yun the presidential candidate ni suroy ngadto sa ihang mga areas in some areas in Mindanao. Yang gidayeg pa guys bongbong ni Sara. Maayon bongbong kay kanadto gobernador na congressman na senador unya karon kung mahimong presidente wa na lubasa na kayo unya dako na kayo og eksperyensya sa padagan sa gobyerno. Wa baka mamaak sa nabil tong iyang amahan I don't know ang ira ba pasangil cons giklaro naman gini na si Bongbong mo yung pasabot na itong giingon nga mo giklaro ba kon? Nga? Na katong cocaine? Wala. Wala siya ni name-man. Wala siya names. Mura mag showbiz kaya na blind items, mga ganun. Well, anyway, ang uban, ang Rappler, kung ining suwat niya, murag ilan na yung i-identify. But anyway, kining ang tanan ingon nga dili na mao hasta si ang kampo nilang Bongbong Marcos ingon nga dili sila mo ipasabot ni Presidente Digong Duterte. So kinsa man diay unya ingon nga duna na siya banana plantation diri sa Davao. Well, wa ko kibaw kinsa dunay banana plantation. Ang akong naibawaan nga dunay banana plantation, wa man mulan sa pagka-vice presidente, kaya mas korrendo. Although amigo na siya Marcos, pero murag di tingnan na mo pasabot kay amigong kagaya na ni Sara. Kining whatever it is, ang atong mga tinugyanan sa konkons, sa kapulisan, murag ilang gituman, gitinuon. Katong pamahayag ni Presidente Duterte, natural, tinudon yun, kay wamos lang pebaw, binuang rabana Presidente. So, murag ilan ang sundan kon, murag ilang sundon ang pamahayag sa Presidente o ilang imbestigahon kung kinsa kining maong tao ang giingon sa Presidente. I think it would not be hard. All you have to do is talk to the president in private, and then the president will just tell you. Mingon tingnan ay lagi sultir ko na public ko bisa klaro na kay ni. Ang ako na ibawan ko when I attended kanang lectures on libel, bisan ba kon og dili ni mong nganlan basta kanang ang usa ka tawo will feel alluded to na siya mo gipasanginlan. He can file a libel case, di ba? Oh, not just that person, somebody else gyud nga makaingon nga mao man gyud na ang gipasabot. So anyway, so all you have to do, kabudiha nga taga-PIDEA, ginyo ginitinuod nga imbestigahon, all you have to do is talk to the president, and the president will just tell you. Maybe, mo ingon nga presidente, ay lagi sulti in public, but mo ni siya. So, follow the trail. Kung tinuod ay. Tanawon to nila, kung katong yung mga talk-hangers mo, ito mo follow up kay mo man nilang expertise, di ba? Mo follow up og kinsay mga nagato sila lista na pagato sila matrix, di ba? Mo na giningon sa anak ni Bongbong Marcos. Sandro. Ningon siya nga og pananglitan ang ako amahan ning pasabot. Wa man lagi nas matrix.
Taghan naman kayo itong matrix ipang kuan diha, ipangladla diha. Iyo man. So unsa man gyud, mo ana gyud unsa man gyud. Pero kung kag libel, mas para nako beyond the libel, mas grabe man tong accusation of drug use kay mo kag libel kuan ra man na murag lighter pa ng libel over the accusation of being a drug user. Yeah, but at least if I will file a case against libel with somebody else, I think the courts will already stop the guy from pursuing sayang charges nga drug user niyo sa tao, di ba? The statements. Do you think he will have the guts to file libel against the president? Dili sa murag wa magani ingo man sila ang kaning mga alipuris ni sa ninigawanan ni man nga dili man ko nang amuang di man ni ang among kandidato ni pasabot ana. So ari sila mo ingon nga wa man may gihangan kay wa may nagsili. Di sila affected. Ana. Murag mo na pasabot nila. So kinsa man di ay. Mao na. Paita, no? Anyway, sige. Kining ang non-compliance day with COVID protocols, usa ni ka-election offense suma sa COMELEC? Yes. So, i-announce nila nga failure to follow COVID-19 health protocols should be considered an election violation that could lead to a candidate's disqualification. Ubus sa COMELEC Resolution number 10730, ang implementing rules and regulations of Republic Act number 906 compare Election Act in connection with the May 9, 2022 national and local elections violating COVID-19 protocols is regarded as an election offense. Section 30 of the resolution states that measures and those issued pursuant to the guidelines published by the National Government, Department of Health, Interagency Task Force on IATF, and local government units concerned shall be observed at all times. Okay. So, dagana na yung disqualification. Ang pangutana, sir, kinsay mo bantay? Kinsay mo bantay kada kandidato? Kinsay mo make sure nga napatuman gyud na? Mao. Kay kung sa may ipasabot niya ng protocol cons kanang why social distancing na iligpundok pa ng mga tao sa kandidato kon kinsa pa may maka-social distancing, kinsa man kung wa maka-violate arabe. You name a presidential candidate kangkansang mga what do you call this, kangkansang mga followers o na mga sumusunod wa makabayolate niya na. Kana bitaw giingon pud nga unlawful for any candidate or party nga to give or to accept free transportation, food, drinks, or anything of value during campaign sorties. Mong gyapon di ba? Ya karon kana lang ilang gipuno sir nga unlawful for any candidate, party, or person to act in a manner that violates the minimum health and safety protocols and other applicable guidelines prescribed by the COMELEC and IATF. Ay, ang ilang mga health protocols ko na daray. Kinahanglan ni observe ni wearing of face mask and face shield. Uy, di may face shield cons. Dapat ba ang dili magsunog og face shield? A violation offense. Disqualify. Kanang COMELEC offense. Electoral offense. Face shield. 1 meter physical distancing, frequent disinfection of hands, and proper cough and sneezing etiquette. The full body said that any violation of the Fair Elections Act and these rules shall constitute an election offense. Allah, di apabi anikwan ha, face shield ha. An election offense carries the penalty of 1 to 6 years imprisonment, removal of right to vote, and disqualification from holding public office. During in-person campaign events, the COMELEC also requires the submission of an affidavit confirming
that the health protocols are observed within 24 hours after conclusion of the activity. Kuyawa na nini. Failure to submit an affidavit of compliance with the health protocols shall constitute non-cooperation of the person or entities punishable under Section 9, Paragraph D or E, as the case may be, of Republic Act Number 1133-2, otherwise known as the Mandatory Reporting of Implementing Rules and Regulations. Ang campaign activities nag-appeal sa holding of political caucuses, conferences, meetings, rallies, parades, or other similar assemblies for the purpose of soliciting votes and or undertaking any campaign or propaganda for or against the candidate seeking national post in government. The campaign period will begin on February 8 next year, while ang local will begin March 5. So kung masabot ni Cons na mo effect lang ni even kining protocol sa campaign period. Kay candidates man gyud ang ilang gikuan, ang ilahang gipasabot. Unya karon kining magsuroy-suroy diha nga kuyog baboy ng mga supporters, di pa man sila kandidato. So dili wa pa nilabot. Inggaw pa na, unsa man na? Murag mao no. Murag mamao ug madi, mawa na gyud taan kay wa na tay wa na tay uro. Saved by the bell. Ato sa ipadangat ang giandam ni Tatay Dorong aniyang pulong ang kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Division is harmful. Sa bisan asa, sa simbahan, sa itong pamilya, o sa komunidad. Kaya naa sa pagkahiusa sa gahom nga mahimong ligon sa pagkatubang sa mga kalisdanan ng mahot. Dili kalikayan nga ang usak ka pundok dunay musukway. Sama ko diha sa pamilya, sa mga anak nga dunay tawon og black sheep. Nan, unsa man diay nga ngayon buhaton so sa katao nga matawag natong instrument of division. Sa Titus 3:10 kato sa 11 na iyon. Labing minus pasidanig makaduha ang tao nga mo'y makaingon sa pagkabahin-bahin sa pundo. Kung humanini isalikway siya kay nasayod ka nga kadang tawhana daw tan ug ang iyang sala nagbatuod nga nasayop siya. Musa kung ikaw may himog usa ka instrumento sa pagkabahin-bahin sa pundok, hinuklugi ang imong buhat. Basuli o kumpisal kini. Ipahiuli ang unsay naungkag tungod kanimo. Ug bakuya ang imong mga gipanulti nga mga baka. Mga igsoon, mao kaning pulong nga naghataw giya sa itong kinabuhi. Pagampo kita. Nang ito naman, salamat sa imong pagbuka sa among mga mata. Nining matanga sa kinaya. Kung kini, aniya kanamo, tuduy kami sa pag-usab sa among mga kinaya. Karon dili kamo mo'y mahimong instrumento o division sa katawan. Amen. Ang samahan sana sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa COIG sa Philippine Airlines. Thank you very much Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ang Tatay Dodong Limchua. Thank you Sir Dennis Tabar. Salamat. Atong mga kaubanan sa TOC, si Robert, Miss Inday, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy. Ako si Malu Inocando Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, my Buntag Pinoy. God bless. Bye.
ang kahayag nga nagsugid sa matuod nga dagan sa anghit tapo. Usa ka pagtuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan.